Hello mga day, mga bay. Welcome to my channel Koreanong Hello. There's something new karon kay new look man ta. Upaw na sa si Koreanong Hello. Something new sad kay ang atong vlog karon is nang bag-ong wala pa mi kasuway og luto ani bat. Kaila ba magbatang? Anang batang nga muna siya og ubi lutuo niya. Nya kuan kanang inig makatilaw kay kag night daani nga kung nang dugay-dugay na siya madaani ni siya bati na siya kunon but among gibuhat is something new. Iprito na mo ang batang nga wala pa mi kasulay first time bigyan namo. Please watch. First mo na siya batang nya nga lutuon ni Kuya Echan. May pwede mo lutuon ikatong batang imo tong panitan so first imo nang kuanon diha sa kalaha ang butang kag sugar pasakaon nimo ang sugar para kuan ditong mo coated siya sa batang nga gipanitan nimo nya kani mari ang batang nga gipanitan siya din gihiwa-hiwa mura siya og kanang kumitaw kanang kamotikyo style ba. So kani man siya first time na mo nga gitry na magluto. So lami kay ni siya. Ikaw magluto. So giukay niya ang sugar. Kung saka na pagyud. Then kani man gud akong kuan joker kay ni ako ang tigluto, tigbinoang. So mana pwede na siya lundan og batang. Butangan na nimo og batang niya hangtod siya luto. Style og luto. Coated siya og dental sukal. Kami siya. Try ganito sa inyo. Okay. Ang ako walang pangutana is unsay English sa batang. So don't forget to subscribe my channel and click the notification bell for more updates.